natapos na usab ang madagayaon og puno sa kadasig nga adlaw. Panahon na nga mamahulay kita. Kung diin, uban sa grasya sa Dios, mubangon kita nga baskog og puno sa paglaom sa umaabot nga adlaw. Salamat o Dios sa imong dako nga gugma alang nga ri kanamo. Wala nimo kami pasagdi sa tibok adlaw namong gimbuhaton, bugat man o dili. Pasaylua kami sa among mga kalapasan ug tudloi kami nga makapadayon sa among tinguha nga moserbisyo sa tanan nga walay gipangayong balos. Hikapa ang mga balatian sa mga nag-antos gumikan sa wala damang kahigayunan o patagamtawa sa tinuod nga kalipay ang mga nagbangutan. Hinaot nga bubuan mo kami sa timos mong gugma o di mapugnang nga panalangin. Samtang kami nagtinabangay o nagkayusa para sa kaayuhan sa nasod, isip imong katawan. O karon ang 87.9 Wonder Radio. General Santos is now signing off ang nasudnong awit sa Pilipinas.